Hindi ka makadto. Ha? Whoop! Whoop! Naman makadto. Good morning. Hindi ka naman makadto. Bogalagaw sa asa lagawan si Rudjin. Wow! Enjoy doon na buyan, gid kag. Makaang na oh. Nakapakapaligo. Oh, yasinci po. Ada sicili onda po. Nang leksyon ka mo sang lago? Hmm? Ayun siyan. Panyaga. Si Inday nagluto. Pero Jim. Akon. Dali na ga makaunta! Oh na, oh. Gabisyo. Adi ka makadto. Ha? Bahala ka daw, rading ipis. Bahala ka daw. Bye! Bye, bata! Wow, ga-color. Color na? Oh, lokante. Sige. Pakita ko yung maging kuluran. Pero yan ang Pakita yung maging kuluran. Na, ano na? Ano na? Seahorse. Seahorse. Dolphin. Ano na? May kami din ang anan. Sige ah. Download di pala. Download di pala, Bill. May dog na cute-cute to araw. Husky. Siberian. Husky. Love ni J-Ro. Bastos na si Pupong. Agay! Amani mo ginaginuman akong buhok. Mano ka? Naisa ka sa akong buhok? Ang gago siya. Isabi siya. Hindi si Rudjin sa... I love you. I love you. Flying kiss.